Hello guys! Welcome back! So today, natay i-unbox! Oh my god! Welcome back guys! So, let's do this! Unboxing time! Ikan pa ni Upuan guys. Laguna. So, kuan ko ka ng sila ko kay days yung pinaabot ani. Okay, let's do this guys. Unboxing time! Tadam! Uy! Excited kay ko ani. So kung i-share ninyo ha kung unsa ni. Yay! Excited na ba? Murag ako rin ma-excited. Charot. Starring pag ang gunting no. Hinayan lang na to guys ha. Okay. So, sa school ni gi-deliver guys. Akong giadto dito. Oh my god! Kanindot! Taran! I have a new iPad! Kilakon puntaan niyo eh. Super nice! Dayon, sa piling apil diri. May resibo. May resibo guys. Una ay ziplock from Breeze Authentics. Thank you, Breeze. Cute. Ako na ganing ipa-frame. Charot. Na yun. Ang raina. Ang daghana og kuan guys. Diputos pinilang maayo. May ragyod. Guys. Inuok ko. Ka-fragile. Goodbye, LBC. Thank you. Uy. Ready na ba mo? Charot. Ako di pa ko ready. Naman yung pag-abre. Asa naman itong easy open ani. Guys, excited na ba mo? Murag ako rin may na-excite. Sobraan naman po ka. Kuan way. Ito naman din eh. Oh my god. Hindi ko ka-move on sa logo sa Breeze Authentics nga kuan. Awa guys. Cute! Online store. Breeze Authentics. Makalingaw kayo na guys kay kuan. Kanang wow, starring pa kung tuhod nga pa. Hello, uy. Baan. Space gray din yung color, guys. Space gray. Kaya first, good gold, good tone ka kung gusto, pero kanima na available. So, go na lang. Kaya layo pag yung kaya Mindanao. Ngayon, paabot pa ang dugay kayo. Yung paabot pa kag-restock sa gold. Samot kadugay. Hindi akong hair eh. Nagkagubot. Hello, uy. Uy. Oh my god. Hilak mani. Kita kilid bitaw. Muni ang itsura, muni ang likod guys. Awan ninyo. Closer. I don't know lang maklaro ba na ninyo. Pero oh my god. Guwapa ani. Uy. Cute na siya guys. Oh. Ang ibutang ha. Ito yun. Narin siya. Kini guys. Apil po din sa iyang box. Ang sakay na dire. Machine na ni guys. May pa. Nahuwag ko kabalo para asa ni guys. Pero basta na siya inani. Ayun. Na siya manual.
Dire. Ayun. Nasa charger. Cutie! Magamit na po na ako nito sa cellphone. Guys, sige ako pang hulambog. Charger sa cellphone. Luoy kay ko. Ako charger sa cellphone. Nya, karoon na. Mag-share this lang charger. Ang akong phone o gang iPad. Wala na guys. Mauna ni. Wala na dayo sulod. So, ako na ibalik ha. Ibalik guys. Ani po ako na ibalik. So guys. Tabangin ko ninyo. Atong i-set up ka dyan. Ang tangan na to. Oh. First, cellophane. Nawala para ba siya ikuan guys? Ay, di na sana ako puntangon. Wala pa siya ikuan. Kanang singan ani pero saan ako pag set up ko nila ko tantangon. Wala pa siya ikuan guys. Cover. Siyang lawas kay ikuan man. Cover sa lawas yun yate. Kuan wala pa siya sinangalan oy. Basta guys, kabalo ng mga anak. Casing! Wala siya case. Wala pa siya case kay. Nag-order pa ko sa Shopee. Dayon. Lugay pa tumaanggo. Na, maklaro gid ang mga kuan ani guys. Fingerprints. Oh my god. Ito yun. So, i-turn on. Nadri yung power button sa babaw guys ay. Kulbaan. Welcome to iPad! Get started! Yay! Nana day siya mga apps daan guys. So, nana siya FaceTime. Nana po siya podcast. Dayon, ang uban. I-install na ko ang app sa business. I-install na ko dayon ang sa pa. Instagram, di ra dagoy na ko ni-install lang Instagram, charot. Dili pa karon. Facebook, basin pero ang katong presentation pang negosyo lagi ni guys. So, thank you kayo sa pag-watch. Bye! Woo! Okay guys, so mauni akong dream board. So, nananing iPad. Check. On to the next goal.